So guys, lisod kayo paandaron ang motor, gipaningot nako. Gi-charge na tong baterya ni guys. Ay, kakuli akong isa sa nilas. Dito, dito. Yan siya guys. Pawis na pawis. Natang pawis na pawis. Yan guys. Ang mukhang may o yan guys. Oh. May tubig sa mukha niya. Patay, umula na guys. Yan, mababasa naman yan. Buti na lang, may ganyan. Guys, nahihirapan siya. So guys, lisod yung kayo siya pandaron. Hirap daw guys. Ayan guys. Pandaron. Pawis na pawis. Guys, may ginamit na siya guys. Malapit. Yan. Dali. Yan. So guys, ito ang itsok. Guys. Anong ka guys? Oops. Guys, yan na naman, tinanggal na nga yan, madumi talaga yan. Yan guys, pawis na pawis. Kanina walang ulan, ngayon meron na. Ang pawis niya at ang ulan, ayun, bukas sip-on agad. Guys. Yan guys, pagkalapit ng kamera. Yan. Kung magtanong kayo guys kung bakit ganito yung motor niya, hindi umaandar. Padolo. Anak. Oh, nakuha na gasolina. Meron pa po daw. Meron ng gasolina.
Yan guys. Ano kayong sakit ng motor na to? Ano yun? Nata. Pawis na pawis. Hirap to guys. Hindi makikita. Palugan na ni mo to. Kaya luag na dyan guys. Oh. Layo na ikinilantan si kamera to. Anak, magid na. Iwag rin ito. So nara guys, oh, lisod kay siya si Paan guys, kay magtanggal-tanggal siya. Yung sinisipan niya kanina guys. Daghan mo kuning lisdanan ning motora guys. Pero kay muandar pa man guys, okay ra guys. Gamit na ko ito, sunod ko. Ay, magi ka lang. Blue arm na ko ni papagmotor sunod. Gamit na ko nito. Ayahi ko daw. Siguba na din nito. Paggamit na ko to. Yun, maitim. Wow, itim. Tingin, tingin, tingin. Ay, yung baho. Itim na itim. What's that? Kita ko dari liha guys. Sa matiti na. Ang nilaing flashlight ka, ginagamit mo. So lihaan na to guys. Tingin, tingin. Kita to. Lihaan na to ni guys. Ay, taligsik mo dahil dong, no? Silawin daw pa. Ano pa? Long nose price. Long nose price. Long nose na edit eh. Muna sir clip. Nah, iwag di respond. Taliksikan ka. Payong lang dito. Oh, pandong. Oh. Anak, di iwag dire. Pagya kuan. Nya sa tanawon sa nato ang kuryente sa kadaghan. Titignan daw. Ini guys, paan niya guys. Gawas guys. Ang double check. Anong kailangan kong gawin para malaman mo? Ano yung sinisipa? Kuryente good guys. Oh. Lihang ah. Kuryente pa, maak pa guys. Alam mo, hindi lang na to. Oh, maak mo na daw. Anong kailangan kong gawin para malaman mo na ikaw ay nabal ko? Di man mahuman akong vlog o di ni mandar. Mablord, di ginig matandog to. Oh? Di mahuman ako ang vlog o di ni mandar. Pero mandar man eh. Gamay ra may problema ani. Kapoy lang. Yan Tama na. guys. Dito na kaspikas dong. Tag, i-open mo kung Facebook account ta. Naday nag-chat dito sa JC ba? Kung anong account nga. Tapos mahirap talaga guys.
Okay, pupunta naman ako dyan. Tapos hindi yun. Walang gaganyan. Ano lang. Di iwag ra gud diri. Okay. Dira ra ka. Ay nagnaot ko rin. Para dun ko. Okay. Ay. Ako aming gamit. Nga ako na ituwason. Lang ipaningot mo ko pagayo. Gamitan na niya ng electrical tape. So tipa na to diri guys kay diigid mo gunit ato ang karang guys. Lisod kay siya sipaan guys. Siyaro pa na. And guys, nahihirap bang tumalon? Kaya walang gagawin. Anong gagawin ko ngayon? Guys, tignan natin guys. Tignan guys. Ay. Tin. Ini game klaro na. May bitaw ng mahinaw ng kupay. Klaro. Naputol na ng fuse. Ni palayo lang na dong. Ako rang gitanaw naputol ba. So wa siya maputol ni guys. So wag yapon ni naputol guys. Unsa man do? Mo ka nabasa. Nabasa or gisingot ka? O gisingot ko ani unya perte man kapuya ba imbis maglagot ko ako na lang vlog. Vlog na. Ay padol pag gamay daw. Hindi klaro. Nikit diri. Ato kay balay. Tilitan. Okay, MJB. Ini ako na. Kaya lay. Atong dikit-dikiton gamay guys kay murag perting hinayas kurente. Nay filter nga nay kuryente to.
Be, balikan na po na itong sipa. Sipa. Ayan. So guys, yun na ito itarong taklog guys. Ito taro guys. Ito guys. Una ni karon guys. Ako na napasmuan ni ron guys. Isa. So guys, manda na agad siya. Okay, padol, laro ko na rin. Tanawan niyo guys. Haiti kay nga to ang tambut. Kay nga to ang tambutso. Padol, laro ko na. Guys, naputol na guys. Guys, putol na yan guys. Dan putol na guys. Hinoon. Nanda guys. Muna kaya guys. Muna na guys. Turbo mode na guys. Paatras guys. Sipa. Kaya pag na-turbo guys. Pag na-turbo dra na-turbo. Paatras siya mga guys. Wala ba? Ata, putol. Kaya para inig kayo delikado nya nas tubangan. Pwede ra ka maatras. Guys, sikat-sikat yun. Taas na yun. Pina-slow motion. Wah. So guys, isang kisa pa sa karon guys. Slow motion. Wow. Oh. Ang spark plug niya ang problema ni guys. Tanay na pas mo ni guys. Unsa man yung oras di ay? Sayo ko man siguro. Utang na lang niya ako ba ko. Guys, apa na guys. Ang Ito ba ko ah? Masaya raw dahil ko karon guys. Magsayo pa mo po siguro. Niya ito ba nga dire? 40 minutes to diri ato. Oh, sige lang. Ako rin na i-edit. So, mission accomplish na guys.